Mo kini latest weather update adlaw Biyernes, August 13, 2021. Sa pagkakaroon natin gi-monitor na usa ka cloud cluster diri sa silangang bahin sa Southern Luzon or sa silangang bahin sa Visayas. O kini adunay posibilidad na mo-develop into low pressure area. Ug sa laing bahin ang ridge of high pressure area may nakaapekto karon sa tibuok Luzon. Ug para sa tong forecast sa sunod na 24 oras, ang tibuok Visayas, Occidental Mindoro ug Palawan lakip na ang kalayaan group of islands padayong makasinati sa generally fair weather condition o may timpo sa panahon ug aduna gyapon kahigayunan aning mga isolated na pag-uwan tungod kini sa mga localized na pagpanugdog ug kilat ingon man sa epekto sa ridge of high pressure area. Ug para sa dugang na detalye bisitaha atong mga social media accounts. Ug mao na atong latest weather update gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST kini si Enzo Puerto.